kailang isda rin mga katuba. Oh. So 50 ra barato ra din mga katuba. Oh. Wala. 100 na guys, 100. Sariwa isa, 100. Na 100 og 50. Shoutout, Bondok Family, shoutout. Oh, shout out. Yo, what's up mga katuba? Pani bagong araw, pani bagong vlog naman tayo ngayon mga katuba, no? So, ngayon mga katuba, nandito kami sa Lagpan, sa Pantalan, sa Palaisdaan, sa Upol. Ay ko tayatag. So, bago tayo magpatuloy mga katuba, no? Intro muna tayo. Mao ni ang mga lansa diri sa Upol mga katuba, no. Yan. So napoy naligo dito mga katuba, oh. So wala po sa diri sa unahan mga katuba, no. So tanaw-tanaw lang sa taglansaan ni mga katuba kay wala pa may didunggo. Turag dunggo na baka tanan. Wala may dunggo mga katuba, murag kompleto na bang lansa diri. So mao tong bag-ong Pantalan mga katubaw. Diri sa Upol. So laos sa diri sa unahan mga katuba, no. So linaw gyud kay dagat karon mga katuba. Kini. Unsa nga isda ang kuha, tay? Katupulag ikog, no? Oh, patanaw ra to. Pwede ta mo saka? Ako sa una mga katuba, gasabay gyapon ko aning panagat diri sa tuwing bunbun. So, katong Aldrin akong gisakyan sa una mga katuba, no? Aldrin Aldrin 2, Aldrin 4 akong sakyan sa una diri. So 5 years ko nag-uban-uban aning panagat mga katuba, no? So masaka ta diri murag tahado naman ta ni musakay aning lansa. Bago pa man sige pagtarbo. Ako tumagi. Ano agran ni? Dire. Oh. Saka ta diri mga katuba, no. So nananghid man pud ko mga katuba, no. Pura man ko gidagat mga katuba. 40 ng kilo. At 40. No, nang kuha. Mao ni kuha niya. Napoy gi bulad mga katuba. Mao ni nga isda ang kuha gani na di ay. So na ulahi gid mi, no. Tan-aw lang taning gibulad ni Manong. Unsay ngalan mo, Manong? Agustin. Paklar. Paklar. So tan-aw lang niya Manong sa kuan. Kung kisay na cellphone da, i-post na ko ni sa Mananggiti MP4. Oh. Ano, dagan kayo mga patubalin makabangan. Kana. Oh, mga 200 kapit. So kana daw mga katubaw, daghan kay nagkuha ganina mo 200 ka banira. Kana nga lansa. Sobra 200. Sobrang 200. Mga 300 pala. So daghan eh. Kini kuha gyapon eh. Tamban. Tamban nila ni. Ano yun? No? MK2 Ano nila po? tayapad man eh. Oh, yun nila po. Sada ni. Tayapad. So yan ang ibulad mga katuba, no. Oh. Mag-vlog daw ko, no. Ingat si ano. Oh. So na. 40 ng kilo, manis, 10 na lang. Ka. Sada ni ugma kay kuan. So manhi ugma mga katuba mo, manhi mi diri kay murag barato na siguro ugma kay Rasi Lito. Ato din pa. Wala akong gisakyan karon, no. Oh, guys. Naraman lang displihanan sa isda diri mga katuba, no. Tan-aw na to ni ilang isda diri mga katuba, no. Kau ba mo ski? Oy, nara akong silingan iabot nung giabot man ni dire. Sus na ade ay. Oh, nara. Oh, ilado kayo. So nakita na ko na sa mong ski, oh, si Juan, kaya si Diday. Nakita na ko na sa vlog day mong ski. Impipor, nagita impipor. Lapas ka lang isda rin mga katubaw. Yan. Tabi lang kilo ni boss.
Dito na boss, nakapalit dito boss. Para barato ra, lampas kay lang isda rin mga katuba. So 50 ra barato ra din mga katuba. Para. 100 na guys, 100. Na 100 og 50. Shout out, Bonjok family, shout out. Oh, shout out. Shout out, Tabilos, 100 Tabilos. Oh, 100 tabilos daw. Oh, 50 ra tamba no. Oh, oy. 50 ra tagak. Dan. Okay, dagan guys, salamat eh. Ito sabay. Balik na biyog ba? Mabs. Oh, Diday nagkaway-kaway si Diday. Balikan mo sa mga isda. Oh. Tol, pisko kayo. Ore si Diday. Ara ina isda dire mga katubaw na raw. Tara, makatula, makabirag habol. Agkay. Oh, labas pa kay mga katubaw. Oh, kaya, itimbang. Okay. Okay, dagan kayo salamat. Sige, thank you. Oh, moadto na ko mga katuba no. Labas kay ilang isda dito. So, right tag 50, lapas pagyapon ko 50 tamban. 100 tong tabilos nga pulag ikog mga katuba. So, kumpra na to mga katuba. So, manguli na mga katuba no. So, nara akong magkauban mga katuba. Oh. Si ano? Guys, wala kayo mga guys. Longlong. Tingala mos. Guys, nasa kami hindi mga guys. Oh. Kaya wala kayo dito. Kasi Lito 04. Yan. Okay. So mga tuba, hanggang dito na lang tayo mga tuba. So, yung hindi pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel no, o sa akong Facebook page, paki-follow na lang mga tuba, paki-like ug share. So sa akong YouTube channel, paki-subscribe na lang para updatein mo sa upload akong mga video. So lalo na sa mga OFW dyan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Ingat kayo palagi mga idol. So hanggang dito na lang tayo. Thank you.